Hello mga mas. Nara o padong na misa o singa na ning dapita dam. Dam sa kaning adol sa Kambituon. Baktas pa mo. Murag isarada na nila kay kuan ba yan? Ani na. Sila kalamay sa kanang basak kanaan. Tingin sa ma'am. Kagwapa ba? Hindi kayo mong background ma'am. Ha? Hindi kayo mong background. Ito murag nagbayulit nga murag sumbagan og Nailagom. So mga mads, naabot na mi diri sa dam sa na daghala naabot mo diri. Hulam din ni kayo di ay. Katungari ni kay kinahabog lang jud ni. Dili kayo. Uy, di lagi magbangka di ay. Oh mga mads, dara mo ni ang view sa ibabaw sa katong puntod nga doon sa dam. Located ni siya sa doon ni kuan Kambituon ang iyang eskina padungari. Langtad na na diha dapit. Mag-racing ba? Murag kuan, krila lang din mga motor lagi itaw na. Uyaw halo na. Okay, kutuyok ko lang ba nang kapusakan? Baka hinungdan sa mga kauyapan guys yan. Kana gud na. mag-record ay ko ani og Ano karita. to? Kano bitaw pang vlog. Half moon. Sa? Sino ta di ka nag-call na to? We need to be perfect. We need to be perfect to encourage. Magbasa ka na ako to check everyone. Nako. Nakain mo. Ikan mo kung Ano na pa di ba ko? Uy, hinuo ko kaswerte ba? nakatawag yun. Tigalong Kita tagiya doon ani. Sila yun. Di ba yun yung kubit? Pwede ba yung bukit? Ayun sila. Sa gobyerno kaya ka na namang kinam. Mga naong sa nag-hiking. Ato patas kinalasang mo to. At ito kami padong dito guys. Pero Ito. kinanoon kay ilang ipang paon ng mga grass, ilisag mga bukuha. Minut lang na yun nga. Nice kayo din. Samot naghayag na kayo ni. Pura magdaruhan sa una na. Daruhan for maisa na. Tapos kuha pa. Kung sangging. Hello! China! So guys, nindot kay view dire. Na Miss New Zealand karon nagbaklay kami padong New Zealand. Kaingon. Nasi gidamang kuming mascot. Oh my god, ako kato dere. The face is unfamiliar. Manglugoy kag baka ma'am. But I try. I try. Nanugat ni sunrise guys. Sa musiganan din ni lugar. Uy, nag-date ang The mother and the daughter. date. Ako si Ron. Natay mo na ma'am. Kaya nag-camping na kabaka. Masakam siguro motor din niya. Oh, nabadagan mo itong Abi din tricycle din niya. Abi din again ano? The motor Yes. is going out there. Sige, dali, tayo pa sa balik. Wala lang kita. Ako na ka na. Wari sungay oh. Kita yung cloud. Oh my God. Oh my God. Kasi 5 cents domingo. Asma ko sa Oo. Asa na, baka eh. Hindi baka. Unsa din huy niyo naman ang gift bang. Ay, di ba pumibata nga Bisaya? Ma-search sa internet. Di ba pumibata nga Bisaya? New Zealand ba yan taron? Pumibata nga New Zealand! Yes! Punami sa New Zealand daw ako. Mga baka rin. From New Zealand, giswap na mi ha. Mga baka guys, ang mga pa. Nagalang ko na. Ano sana yung marag iro? Pwede lamin na kayong kuwan oy, sunred. Sunod na sa kulo. Yes. Sunrise! Lo. Nice ba? Sideways. Oo, ano yung sideways? Kaya lang, kita dyan. Chocolate house set. Lalo, nanagan na, nanagan. Kung mga siaw, gina mga nakalaag og New Zealand ay. Kasi mag-prenup diha, ari mo dire.
Ano mo mag-prenup, ma'am? Kami lang niya bahalag ko dire. So guys, we are now arriving at New Zealand. Kambituon, New Zealand. Sa mga manghari mo pagbilig basura. Kay nindot kayo ding lugar niya. Snacks. Agontahan go to mga mads oy. Parehalang dahon. Kanindot sa New Zealand oy. Ikaw na tao? Nagkuha na, nag-fog na. Kaya pakita naman sa back. Mahodra rin na. Mahodra madami kita. Atakay. Mahodra rin siya. Kita ka sa video. Importante ka sa mga kaugaling mo. Ito mga mads, tapok na pumidares pikas buntod. Ito na sila, naguna na silang mads. So, grabe tulo. Para magkuhan. Ay, kanindot pa. Bugno kayong hangin diri guys. Dagan ta, kay Aaron madali tagabot. Perfect pa. Alex Sparta ng jogging basta kay. Sige man, jogging. Hiking naman. Mga mas! Wala ni mga naong namoron. Eh, gibutan ka kurmali. Yes, kay ingimos mama nga paligo daan bibi. Sana all, baby. Yes. Picture sa ko sa ako ra usa man pa. Sige. Hello. Pag dito sa The kuan. fog now is clearing. Clearing. Di maklan. Ana makita man gamay. Gabi teriyo. Ay, mga baka laki. Kasi baka ang nanuroy. Hello guys, welcome back sa aming YouTube channel. So ngayon mag-outro na kami. Na time lapse kita mong istoryahan ba? Mag-outro na mi guys. Kikay ka ng niinit nagsugod dire. Nangakita ng mga kuwan sa agtang. So mag-outro na dahil may kay mo hapit pa migpangayog iring sa relocation. Ilibot og kausa sa view kay Mo ni. Nagsige ang pagupod. Balik na pa, balik. Guys, Pangbangan, so kay ka mo. Naraman ako sa ito nagkakay ka. thank you so much. I-importan nyo, nagtiktoyo kay. Salamat kayo guys. Thank you so much. Please subscribe and don't forget to hit the notification bell. Oh, yan ang notification bell. Sampulan dyan. Arong mo notify mo mga ba? Diyan. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye guys. Mag-shooting mi og kuan ron kanang usay ato kan makakawatan ka. Silingan. O episode 1 Awa na, basta kay silingin sir. Yes. Bye-bye. Di na ako maglula-lula kay hawig kay sa baba. Madam na. Way mo dagan guys, way mo dagan. Wagyan. Hello, dito puro dito. No. Mama lagi ng chinchin. Lucky man, madam. Manod papa. Laki rin na. Oh, langoy na kami niya. Mayroon siya suba o sapa. No guys, kadong na mi sa kuan. Swimming pool.